Maayong hapon. Nasi Nanay Nilia. Nilia Sabala po. Ma'am, nami delivery bulak sa imo ha, ma'am. Dari ang kuyog ta, ma'am. Nami delivery para sa imo ha, bulak ni nag-order ka ani, ma'am? Wala. Hindi ko kakuan. Wala ka nag-order? Wala. Basta kang imong anak mo nag-order ani. Di ko kabalo anak, ma'am. Nay nag-order ani para sa imo. Ikaw man kaya si Nilia Sabala. So naay kay delivery, ma'am. Kuyog ta. Wala ka nag-order ba? Mag-ilis ako. Na. Kay magtanaw lang man nato dito yung mukhang order. Nag-order ka day? Wala, oy. Naka-order dito. Sila di ako nagkulat. Tingagay mga parinti natin kasi wala. Kwartaan eh. Ay magkuhan. Sila niya rin na pabayara. Ang kanang nag-order siguro. Nag-order na, lab. Pas lab dito. Nagay bulak. Naka-order bulak diri, ma'am. Mga daghaya ayun eh. Nag-order ka ni? Wala, lagi, wala. Wala ka nag-order? Wala. O sige, nagkuyog lang ta. Basta i-order mo sa imong mga apo. Muning apo? Nag-order ka? Basta sa imong anak. Ambot. Ay, birthday ni mo karon? Oh, birthday na ako. Ay, basta birthday gift ni sa imo ha. Oh, salamat ang tao. Ha? Sige, kuyog ka ha. Kabalo anak. Wala ka kabalo, ani pabayaron ta ka? Ano ni hilak no? Ayaw hilak, oy! Huwag pa gani! Hilak na huwag ka! Sige, naadin mo hang. O sa gusto ni mo madawat, birthday man ka ni mo karon. Nanihilak naman ka! Kagan lang tao, ang lawas yun. Tagan. Huwag yun kung kabaluan eh. Huwag ka kabalo. Sige, open ni ha. O, naadin lang daghan bulak. Ayaw hilak sa. Sige, open ni ha. Sige, open. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Ayaw gilak man. Adara na. Happy birthday. Ako masahon message, ma'am, ha? Oh, yung pila sila Ano? Dear Mama, una sa tanan, happy birthday to you. Unta, malipayon ka sa imong adlaw na tawhan karon. Unya, nalipay po ka sa gamayng sorpresa namo kuyog ang imong mga apo. Wish lang nako mga more birthdays and blessings and long life lang happy nako. Unta, happy ka sa gamayng surprise namo para sa imuha. Kuyog imong mga apo na si Ana Lola, Vicky, Kim, Aling o imong anak na si Wilson o imong kumagad na si Marilo. I love you so much, Mama. I love you. Happy birthday. Sa imong birthday wish, Ma'am. Ay, tabunin na mang. Tabunin na ba? Murag yun lang ako. Mando yun, tawag yung kulit na kumani ka nani. Wala kay buro. Nahuro. Yung ma'am, ganun ato dito nga mga Sa imong kasante sa imong mga anak. Daghan yung salamat sa akong mga apo kay sukat-sukat sa kuan ma'am karon pag yun ko kakuan kinani. Si Miyang bayan kita na Salamat sa akong mga apo. Yan, happy birthday, Nay. Picture ka. Sige ma, picture sa kadry guys ha. Picture. Picture yun. Yan, o mag-Victoria lang ka later. Yay! Naray mong cake tart na heart. Kung sa'yo mo ang birthday wish, ma'am.
Maulang yun na, ma'am. Tagal lang yun kumain lawas. Kaabot ko ng aning idara. Makaabot pa yun ko aning. Huwag yun ko nagdahom aning. Maudi ay yun ng surprise sa akong mga anak. Akong mga apo. Nay, ako mapag-ampo hatagan para taas na kinabuhi sa Ginoo. And then keep safe always. And you just enjoy ang kadaadlaw nga kinabuhi. Okay, deserve kayo mo ni nga love ikan sa imong kapamilya. Kuan ko nung tawa ko nagsimba. Karoon lang yun akong simba nga. Karoon lang yung adawa. Kay mga ayos ito Ginoo. Wala yun ko nagdahom aning. Pila edad ni mo, Nay? 68. Wow! So congratulations, nakaabot ka og 68 years. So salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat. Oh, and then sa imong pong mga anak. Okay, sa mga anak ani. Anak. Sige, anak ko sa ikasulti ni mo, Messi. Taas pa yan kinabuhi. Kailangan pa namo siya. Oh, hanyan. Happy birthday. Pwede lang, ayaw sa Lord. Kaya na pa me. Okay, so let's take pictures na. Ikot ka din na.